Andam na ang tibok pwersa sa Bureau of Fire Protection ng Tagum Central Fire Station sa mga posibleng mahitabo ning kasamtangang giobserba ang Fire Prevention Month ning bulan sa Marso nga sagad adunay mahitabong sunog dungan sa init nga panahon. Sa interview sa XFM Tagum News Team kay nga BP Tagum Central Fire Station Chief Operation SFO1 Juston Ronquillo, nagdugang sila og mga activities aron masayod ang publiko paunsa malikayan ang sunog ug malamdagan sa mga angay buhaton sama sa pagtawag og bombero ug pagluwas sa kinabuhi. Una ang mga kaptangan. Ang mas ipakusgan nato is kaning ato ang ginatawag nga fire prevention. So karon kay nisulod naman ang March as kuan kaning fire prevention month. Dira na natay mga dungag nga mga activities nga ginabuhat nato or kay para ma-aware jud ang katawhan ang population sa Tagum City especially na during March or actually sa tibok tuig jud na siya nga magigmata sa pag nalita masunugan. Kahinuman ni atong Marso 1, 2026, gipaygayon ang kick-off ceremony sa Fire Prevention Month nga gitambungan sa mga stakeholders, responders ug mga pribadong individual sa dakbayan. Matud ni SFO1 Juston Ronquillo ni atong bulan sa Enero, nakatala ang ilang buhatan og 5 ka mga insidente sa sunog. Samtang sa bulan sa Pebrero, adunay 4 ka mga sunog kung diin kadaghanan niini residential area nga naglakip sa mga boarding house ug kabalayan nga electrical short circuit ang nag-unang tinubdan sa kalayo base sa ilang investigasyon. Samtang ni bulan sa Marso wala pa natala nga insidente sa sunog sa dakbayan ug malaumon sa SFO1 Ronquillo nga matapos ang bulan nga makabot sa syudad ang 0 case sa fire incident. Dugang pa ni Ronquillo nga ang tanang boarding house gi-required sa City Government of Tagum nga maglukat og business permit og dili kini matagad og permiso kung dili moagi sa makusing pagsusi sa Bureau of Fire Protection alang sa kaluwasan sa katawhan. Yes sir, tanan boarding house supposedly dapat magkuha siya og business permit. So once na magkuha ka business permit, moagi ka sa Bureau of Fire Protection and of course i-check ka na mo before ka na mo tagaan og certificate. So ang certificate mo nang magpamatuod na ipasa ka sa mua and makakuha ka og business permit. Giawhag usab ni Ronquillo ang publiko nga dili basta-basta magrenta og puyanan nga walay business permit. Hangyo usab sa otoridad sa katawhan nga sa gayon nga adunay sunog, unahon ang pagtawag og bombero kaysa pagkuha og video aron dali nga makaresponde ang fire team ug maluwas ang kinabuhi nga posible nag-ung-ung sa kalautan tungod sa wala gilaumang panghitabo. Pero paimangno lang nako, walay makatabang sa inyo ha kung dili ninyo dili mo manawag sa hintungdan na kuan. Bisag ganing makatawag mo og on the spot o on time, dugay gyapon na siya kay kinahanglan pa man na siya mo biyahe, kinahanglan pa i-verify daghang pagbuhaton. So as much as possible, pag naay incident, panawag sa mo. Para makabato ng limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas, mag Santon Gold nga coffee mix alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lara Sanyol, XFM News.